Balik din sa ato ang Hunta Provincial sa Sugbo ni tapos na sa regular session ini kagahapon sa pagpangu ni Vice Gobernador Hilario David III. Naagi usab sa palanog mga higala ni Davide, atong ipaminaw ning pamahayag ni Davide kasamang rem nakadiha rem karon taon na siguro no. Inday si ato manigi pa adtuan kagahapon. Kay dunay pamahayag si Davide panawagan nga mga panaghiusa o paghatag o suporta ni incoming administration governor. Sa incoming administration pinagi ni Governor-elect Pam Baricotro. Straight to the point. Ibuhian kini ni Davide ang mga pamahayag kagahapon nga kung unsay kaayuhan sa Sugbo angay suportahan sa bag-ong mga membro sa provincial board. Straight to the point. Nindot na nga statement mga sukit tigpaminaw. At least doon na kay pamilin-bilin ba? Vice Governor Junjun Davide, pamilin-bilin ba? Sakto ng imong tambag nga alang sa mga sakop sa provincial board. Ang sunod nga mga membro sa provincial board, kung unsay kaayuhan para sa Sugbo, kay gimahal man ka natong Sugbo, gimahal man ka ang katawhan, unsay kaayuhan para sa katawhan, suportahin ninyo. No, ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan, kalisod bang kayo nga magbabag-babag, so asa man ang loyalty ninyo? Tuan ni Gwen or tuas katawhan? Nga mga tao anang Sugboanon nga mga intelligent voters, dili na ninyo pwedeng isuot bulsa makasabot na mga Sugboanon o unsa ning inyong pahimuon din muna nga sakto ning tambag ni Vice Governor Junjun Davide o panawagan sa panaghiusa o paghatag og suporta sa incoming mga higala nga gobernador sa Sugbo nga mao si Pam Baricotro. Straight to the point. Samtang si Arsobispo sa Sugbo Sab Jose Palma nanawagan sa tanang mga umaabot nga mga lokal nga mga opisyal nga unahon ang tinuod nga serbisyo. Inay ang ilang personal nga interest sa paglingkod na unya nini sa katungdanan sugod karon nga simanaha. Straight to the point. Kay June 30 man, next week pa di ay no, June 30 mga higala. So sugod sunod semana mga higala no. Kinahanglan nga ipatigbabaw gyud ang interest sa kadaghanan, interest mga higala sa kininiang katawhan no. Ato ni tagag pagtagad mga kaigalan sa kauluhan. Ang kampo ni Vice Presidente Sara Duterte nagtinguha sa pag-dismiss sa impeachment complaint batok kaniya pinagis pagtubag na sa writ of summon sa Senate Impeachment Court. Sa 35 kapahina nga tubag gihulagoy ni Duterte nga illegal ang pagsugod pa lang sa impeachment complaint batok kaniya. Straight to the point. Yaon yan taod-taod sa batong isgutan mahigala tong session sa provincial board kay dunay mga speeches nga gibuhian ang ato mga board members kagahapon. O gamayo kay nakabuhi gyud og statement si Junjun Davide Maygala labot sa pag-auhag no sa mga umaabot nga mga board members sa umaabot mahigala nga mag-compose sa provincial board nga kini ni ang magtinabangay o mo-cooperate no alang sa kaayuhan sa katawhan. Straight to the point. Onya wa na. Okay, so nahuman na atong bantayanan dahil sa mga session. Pero si Gwen, wa man ko makakuan day ganina sa atong countdown. Pizza 24 naman ron. So, unom kaadlaw na lang di ay si Gwen. Unom kaadlaw na lang ang di pa mo June 30. Og hinaot niya muna og siyang malinawon diha sa Kapitolyo. Mga suking tigpaminaw, no? Unya ang provincial board, at least last session na to ilagahapon ni Deken. Medyo dili na, okay na. Di na tayo magkapoy bantay sa sunod Lunes. Ang ato lang, mag-coverage sa nga punta sunod Lunes, kay musaka naman sa Kapitolyo si Pam Baricotro. Unya mo naog po si Gwen. Magsugat magkaslag naog, no? Og naog si Gwen, niya musakas Pam, or kinini ang amot sa plano ka. Posible mo ganun kasabot sa unahuna ng Gwen. Wa naman sa seremonyas nga mahitabo gid ani kay kinini ang wa man gina mo angkon si Gwen may gala na pilde siya. Ang iya murag na pilde. Nya gahapon atol sa katapusang session sa provincial board ni ay statement si Hilario Davide panawagan sa umaabot niya mga membro sa provincial board nga mautabang magtinabangay ug mosuporta ngadto sa bag-ong gobernador. Kinini ang atong paminawon mahigalan iyang speech be para atong maanalisal mahigala. Okay, sige ko no names. So good names. By serving with honesty, asa so good na by upholding the rule of law,
and by remaining faithful to the needs and aspirations of our constituents. Right this moment, I feel a very unusual sensation. If it is not indigestion, I believe it must be gratitude. As I stand before you for the last time as your Vice Governor and presiding officer of this august body, I am filled with deep gratitude, respect, and admiration for each and every one of you, my colleagues. For the past 3 years, I have had the distinct honor of serving our great province alongside some of the most committed public servants I have known, men and women of integrity, intellect, and dedication. Your hard work, your spirited discussions on the floor, and your commitment to principled legislation have made a lasting impact on the province we all love. And so, to my esteemed colleagues, Raul, Kathleen, Stanley, Raymond, Tata, Jimbo, Kerry, Yang ingatlan ng mga board members. Mike, Chonky, Len, Jerome, Sarsi, Nick, Timmy, and Lauren, daghan ayong salamat ninyo. Thank you for your service, your professionalism, and your dedication to upholding the integrity and purpose of the Sangguniang Panlalawigan. And most of all, thank you for your friendship. Salamatan ng mga board members. Glenn Anthony Olsoko, again my sincere congratulations on your resounding victory at the polls. I know that the Cebu Provincial Board will be in capable hands, but I trust that you and the incoming board will continue to do your job with wisdom, fairness, and a deep sense of purpose. So yang gi I wish you well, Mr. Chair. tagag message po si Suko nga bagong vice To the gobernador. honorable members of the 17th Sangguniang Panlalawigan, I ask that you reach out and give your support and cooperation to the incoming government. Leadership may change, but your duty and obligation to serve the people of Cebu remain constant. Leadership is never about one person. Okay, kansadong. Okay, rewind gamay ng iyang portion nga niingon siya nga para sa mga bagong mga membro sa board nga ako mong gihangyo nga mo suporta sa bagong gobernador. Aha. Nindot ka na nga mga pulong kay ang ato mugod ana nga unsay kayuhan sa mga tao. Sige, balik ko no gamay dong. Okay ra dong names? Sige. Okay, atong paminawon may kana. And obligation to serve the people of Cebu remain constant. Leadership is never about one person. It is about all of you rowing in the same direction for the good of our province and the generations to come. Let unity guide the deliberations and let Cebu be always your compass. Continue to uphold the dignity of this institution and help our province move forward, united in vision, steady in purpose, and strong in resolve. To our Secretary ng Sangguniang, Attorney Pulcra Marines. Gamay na names. Pwede ma-rewind dito na pita sa names. Kato iyang panawagan nga mo suporta ang bagong board sa bagong gobernador. Abangi ko no diha og kwan na dong rem sa to dapita nga portion. Kay aron nga ma-emphasize nato mahigala ang panawagan ni kinini ang Vice Governor Hilario Davide nga iyang panawagan mahigala sa bagong membro. Kato yung masama to the new members of the provincial board. Kato nga portion be. Katong paminaw balik mga higala tong maong pamahayag. Aron nga klaro na to mga higala. So dunay at least sa dili pa mobiya si Davide sa iyang pwesto, doon na say gibilin nga mga statements, no? O pag-awhag mahigala sa mga membro sa bagong provincial board nga mo kuan kinini ang mohimo og pag-cooperate alang sa kaayuhan sa Sugbo mga suking tigpaminaw.
Straight to the point. O na ang pinaka-importante. I-rewind gamay ito nga portion, Dong. O niya, katotong address to the new members of the provincial board. Kaya ni-attend man kagahapon. So doon na say mensahe alang sa mga membro sa provincial board. Doon na say mensahe kang Glenn Suko. Og matod pa niya nga ayuhan na diha pagdala og nakuno sa in good hands kuno mahigala ang provincial board ubo sa liderato ni Suko. Og kinini ang iyang mensahe pod ngadto sa mga kauban og katong mensahe niya mahigala didto sa mga bag-ong mga board members. Straight to the point. Apil ang secretary pod sa nila sa board iya pong mention mahigala ang mga pasalamat nining katapusan. Kaya doon naman sa mga speeches kasi Davide Megala mo balik man ay pagka-civilian, human mapildi sa pagdagan pagka-congressman dito sa South. Pero ang kabintahan lang kay abogado man, so mahimo nga mobalik sa pagpanlaban. Doon ay mabalikan sa Davide mahigala nga iyang profesyon o galing wala na siya dinha, no? Okay. Atong balikan, okay na ba? Tanawa kato nga portion lang kuno nga kwan. Kato nga gi-emphasize nga portion. Sige, og kini nga portion sa mahigalaton kanato sa G-Detox Plus Herbal Capsule nga nabuhi sa tagadali. Samtang mapaabot ta mahigala sa atong video, no? Mga timailhan nga ikaw dunay daghan toksin sa imong lawas, mao dili ka regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay kang mahilisan, magbutod ang imong tiyan. Makasinat isab og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan lutalutahan, dili hame sa imong kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems, og ang pagkaluya sa imong tibuok nga lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron imong maangkon na may panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Okay, ato mahigalan taga-aga pagtagad mahigala atong balik-balikan gamay. Kining atong pagpaminaw sa speech mahigala ni Vice Governor Hilario Davide. O si Suko na may mulingkod nga vice gobernador, ilan na pong usbo ng ilang house rules din ha, nga si Suko dahil pwede nang makaparticipate sa mga diskusyon. Kaya ka nang pag-usap sa house rules, si Davide na mga ilang himuan ana. Nga si Davide igor lagi mo pakang mahigalas gabel, wala lain, ha? Dili maka-appeals deliberation, wa tanan. Ang iya paghabaklas gabel, ha? So, usbon ng ilang house rules ron kay bago na mag-gobernador. Ha? Okay. Atong balik-balikan gamay mga kagalaan si kinini ang Oy. Asa man ni? Andam lang. Tampa. Okay, gamay lang kay mga kagalaan ha. Sige. Kanto lang portion niya kuan dong katong portion na to the new members of the provincial board tabangi. Okay. Kay mo to'y pinaka-kuan. Sa iyang mensahe may gala dito napita mo oy medyo kining atong analisaron kadtong napita medyo bugat-bugat atong napita dito. Kay naman sa pag-auhag nga kaning mga bag-ong members of provincial board atong tabangan ang bag-ong gobernador. Straight to the point. Unsa may ilang porma pod pag-ingon nga atong tabangan, nagpitok-pitok siguro mata o unsa ba? Pero tinuod bitaw mas mayo po na mahigalang matabangan jud kay alang man na sa kaayuhan sa tanan mga sukintig paminaw labi na sa katawhan, no? Okay, unya sa man ni Rald, andal di Rald? Sige. I ask that you give no shot and give your support and cooperation to the incoming government. Leadership may change, but your duty and obligation to serve the people of Cebu remain constant. Leadership is never about one person. It is about all of you rowing in the same direction for the good of our province and the generations to come. Let unity guide the deliberations and let Cebu be always your compass. Continue to uphold the integrity of this institution and help all province move forward, united in vision,
steady in purpose, and strong in resolve. Sayang giauhag nga mutabang. Attorney Pulcra Marines Acevedo and her staff, thank you for your competence, professionalism, and quiet but indispensable support. You have been the steady hands behind the scenes, ensuring that this institution functions smoothly and honorably. Salamat kayo sa inyong tinanong servisyo. And to my own staff, who have been with me through the busiest of days and the most trying times. Salamat din kayo ninyong tanan. Mamaling ka si Iris sa Trombenes. Okay, mo to may gala si Vice Governor Hilario Davide nga niauhag sa mga sakop bagong sakop unya sa Provincial Board nga mosuporta sa liderato sa bagong gobernador. Straight to the point. Ay kini mga higalang trabaho dili man lang ni alang sa usa ka tawo kundi alang sa sugbo. O ginaot nga inyong ipreserbar ang integridad ni ining maong institusyon nga Provincial Board Inday-Ken. Straight to the Ay point. naot unta nga kana nga message motuhop na sa kasing-kasing sa bagong mag-compose unya sa Provincial Board mga higala magsugod na karong June 30 sa Udto mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Inis Davide, parehas lang guwin nga pilde sila. Pero kabintahan lang Davide kay mura okay naman yung pagkapilde sports naman kaayo. Nagkanta-kanta man lang ganito ga Last Waltz with You. Ako untang sundog-sundogon pero mura more or less naman akong tingog yun. Napiit man nga tiki. Pero nalingaw ko to, I have the last waltz with you. Okay naman David unya, mo na importante nga, bisan pa man sa imong kapilihan, sports lang ka, unya, mukuan lang ka, no? Okay ni ang kanta, standard ni, I have the last waltz with you. Si Gwen, may po umukanta siya ka ng mga makapadasig ba? Ayun na ang kanta nga kuan na Gov Gwen. Ang imong gusto ka tumang sad movies. Ayaw anak kay makaguol na. Sad movies. Kaya panundog lang na bidi nga murag chill-chill lang ha. Be, ato paminaw balik be. Kana bidi dong. Para pa good vibes sa katapusan na to. Kana. Si Hilario Davide, Vice Governor, chill-chill lang mga higala. Atong awhagon si Governor Gwen, pag chill-chill lang sad, no? Relax lang. Ayaw ng kantang sad movies kay dilimay na. Makasubo na hinuon na, ha?